Maayong buntag mga kapaglaom. Niining unang adlaw sa semana, kita makikauban sa atong devotional in heavenly places nga sa diin giuluhan atubangan sa langit ng universo. Ug ang atong tekstong sang ulohon makita sa 1 Corinto Kapitulo 4, versikulo 9 nga nagaingon, tungod kay kami nangahimo mang mga talan-awon sa kalibutan, sa mga manulunda ug sa mga tawo. Ang Diyos nagtinguha sa iyang mga anak sa pagpakita sa kalibutan kung unsay buot ipasabot sa paglingkod uban sa langit ng mga dapit diha kang Kristo, aron nga sa mga katuigan nga umalabot siya makapadayag sa dili masukod nga kadagaya sa iyang grasya tungod sa iyang pagkamapuangoron kanato diha kang Hesukristo. Kini nga kaayo nga iyang gipaabot nga atong dalon sa atong mga pagpatigayon sa usag-usa. Ang Ginoo nagtinguha sa iyang mga anak sa pagtamod sa usag-usa ingon nga mga pinalit sa dugo ni Kristo. Kung buhaton nila kini, mahibal-an nila kung unsa ang gipasabot sa paglingkod nga magkauban sa langit ng mga dapit diha kang Kristo. Ang atong mga ngabil kinahanglan nga mabalaan sa usa ka nagbaga nga susama sa uling gikan sa halaran sa Dios. Unya kita mosulti og mga pulong nga makapabayaw, makapaputli, makapahalangdon, mga pulong nga napuno sa kahumot sa pagkamatarong ni Kristo, mga pulong nga tagamtam sa kinabuhi ngadto sa kinabuhi. Buot ni Kristo nga ang iyang mga sumusunod mahisama kaniya tungod kay siya nagtinguha nga husto sa iyang pagrepresentar diha sa lingin sa pamilya, sa simbahan ug sa kalibutan. Gusto niya nga atong tagdon ang atong kaugalingon. Sa diha nga atong buhaton kini, atong makita nga kita adunay igong makahupot kanato. Atong dawaton si Kristo igong atong katakos, atong kusog, aron atong ikapadayag ang iyang kinaiya ngadto sa kalibutan. Kini mao ang buluhaton nga anaa kanato ingong mga Kristohanon. Kita magpamatuod sa gahom sa langit ng grasya. Apan dili badaghan ang sama sa usa ka kastanyas nga nagsakit ni adtong mudapat kaniya. Kadtong mga nagrepresentar ni Kristo dili musulti og mahait. Ang ilang mga pulong kinahanglan makapahimuot ug makatabang. Sa magasulti kita sa tinuod, dinuyugan sa gugma, magatubo unta kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo. Gusto sa Dios nga ang iyang mga anak nga lalaki ug babayi magpadayag sa atubangan sa sinagoga ni Satanas, sa atubangan sa langit ng universo, sa atubangan sa kalibutan, sa gahom sa iyang grasya, aron ang mga tawo ug mga manulunda mahibalo nga si Kristo wala mamatay nga wala lay kapuslanan. Ipakita nato sa kalibutan nga kita adunay gahom gikan sa kahitasan. Hinaot nga ang Dios mutabang sa iyang katawhan sa paggawas sa kalisdanan diin sila nahulog ug moabot sa dapit diin sila makalakaw ug makigsulti sa Dios. Unya, samtang sila magbanaag sa kahayag o kalipay sa langit, ang Diyos mismo magmaya tungod kanila uban sa pag-awit. Magampo ta mga kapaglaom. Among silimbahon nga Diyos, daghang salamat sa mensahe nga among nadunggan karong buntaga ug daghang salamat sa pagpadala sa imuhang anak nga si Hesukristo alang sa pagsalbar sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Ug salamat nga siya nahimong perpekto nga impluwensya sa mga makasasala sama kanamo. Tabangi kami nga mahimo kaming mga Kristiyano nga magpahat sa kalibutan mahitungod sa maayong balita. Ug salamat sa kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan sa ngalan ni Hesus nga among personal nga mangluluwas. Amen.